Taliwa sa pagka-house arrest ni kanhi Negros Oriental Representative Arnolfo Arnie Teves, Negros Oriental Pamplona Mayor Janice Digamo, malaumon gihapong makita sa kamahanan sa nasod sa Timor-Leste. Ang masalaod nga nahimo ni Teves ug papaulion na dinhi sa nasod sa Pilipinas si Teves aron atubangon ang kaso. Kinang ipadayag ni Mayor Janice human ang Court of Appeals sa Timor-Leste. Mimando gihapon June 13 ngay pabus sa house arrest si Teves tungod kay matod pa usa ka flight risk si Teves. Matod sa mayor nga ang pagpapauli lang ni Teves sa nasod ang nakita nilang paagi nga matubang ni Teves ang mga kaso sa pagkamatay siyang pana nga si kanhi Negros Oriental Governor Ruel Digamo ug lain pang siyam ang namatay. Lakip na usab niadto mga nasamdan usab kini sa paagi nga mahatagan og kumpiyansa ang ubang Negrense nga motambong kini. Matod pa sa mga biktima usab sa mga Teves. Uban sa iyang pauli, tingali, no? Labi na kung masulod yun sa Special Olympics Pilipinas, mas daghan pa itong mga abusan nila kaniadto ang manggawas umureklamo ba kanila. Kay kani magong sitwasyon na ingon ani ma'am, they are still out there. Naagtugod gihapon ng kanang pagduda nga tingali na pa sila pwedeng buhaton